bantugan nga hari, usa ka emperador si Charlemagne dito sa Roman Empire. Ginila siya nga usa ka bantugan, very powerful, usa ka gamhanan nga emperador. Gani matud sa atong history, hapit niya makabot og masakop ang tunga sa kalibutan. Very rich, very powerful. Apan niabot gihapon ang panahon nga siya namatay. Og diha sa iyang last will gisuwat, doon na siya tulo ka request. Una, nga inigkamatay niya, inigpadung og da sa iyang patay nga lawas gikan sa iyang hayaanan ngadto sa iyang lubnganan. Ibutang ang tanan niyang kabtangan, ibutang ang tanan nga mga gold diha sa iyang agianan. Ikaduha, gibutang sa iyang last will nga ang mualsa sa iyang lungon mao ang iyang mga doctors. O ikatulo, nga diha sa iyang lungon buslutan o ipagawas ang iyang tuong kamot. Nganuman, unsa may explanation ni ini? Una, gusto niya ibutang ang tanan niyang kabtangan diha sa agianan sa iyang lubong aron pagsulti kanatong tanan nga diha sa atong kamatayon walay madala nato. Ikaduha, gusto niya ang iyang mga bantugan nga mga doktor mo'y modala sa iyang lungon aron pagsulti kanatong tanan nga bisan pa ang bagtugan nga doktor sa tibuok kalibutan dili makapugong sa kamatayon. O ikatulo, butangag buslot ang iyang lungon o ipagawas ang iyang tuong kamot nga abli aron pagsulti kanatong tanan nga diha sa kamatayon walay atong madala. Diha sa kamatayon bisang unsa ta kagamhanan dili makapugong sa kamatayon. Ako ning gihimo nga introduction maigsuon tungod kay sa atong ebanghelyo karon gisaysay ni Jesus nga unta kitang tanan magbutang o bahandi dili sa kalibutan apan ngadto sa langit. Sa atong ebanghelyo karon atong nadungog nga dunay tawo nga adunahan og sa iyang pagkaadunahan wa siya makontento. Sa iyang pagkaadunahan nagpunay siya og pagpadako sa iyang kabtangan nga gani iyang nalimtan ang iyang kinabuhing dayon. Unsa may mapupo nato sa atong ebanghelyo karon? 3 things. Number 1, the more you have, the more insecure you become. Nagpasabot nga kung mas daghan ang atong kabtangan, mas daghan ug daghan ang atong talento, we become insecure. Kasagaran nato mangutana ko, doon na ba'y koral ang atong balay? Kung doon natay kwarta, ganahan ta nato kuralon ang atong balay. Nganong kuralon man ang atong balay? Kay mahadlok man ta nga kawatan ang atong balay. Apan kung way kural, nagpasabot, sakto-sakto ang atong kwarta. Kung way kural, siguro gamay ang atong balay, natural ang kawatan, usahay di gyud mo ana sa atong balay. Tungod kay ang pangitaon sa kawatan kadtong mga dagkong balay kay nagpasabot na agyunay kwarta ug daghan kabtangan diha sa ila. Mas taas ang atong koral, the more insecure we become. Ug dili lang diha sa atong kabtangan, diha pud sa atong kinabuhi. The more we have, the more insecure we become. Tungod kay kitang tanan ganahan nga kita ang
pinaka-gwapa, pinaka-lindot, pinaka-bright, pinaka-talento. Og dili ta ganahan labuan. Kung kita ang pinaka-bright sa atong klase, maningkamot gyud ta. Dili lang tungod kay ganahan ta nga mahimong valedictorian, pero we become insecure basig laing tao, laing classmate ang mahimong valedictorian. Mo na maningkamot gyud ta pag-ayo so that we will remain number one. So that we will remain on the top of everybody. The more we have, the more insecure we become. Apan sa realidad maigsuon, there will always be a greater fish in the aquarium. Ang maong panultihon nagpasabot nga bisang unsa nato kangilngig, bisang unsa nato kadato, bisang unsa nato kaabubangan na agyapoy mulabaw sa atong kinabuhi. In other words, be contented of what you have. Number 2, the more you have, the more proud you are. Ang tao nga mas daghan ang iyaha, he or she becomes proud of himself. Tungod kay naamang ko ani, I become proud. Tungod kay bag-o ni ang akong cellphone, then ang imo dili. Kay naamang ko niini, kinahanglan kamong tanan mutan-aw nako. Tungod kay naamang ko niini, I am more superior than you are. Number 3, the more you have, the more you want to have. The more you have means that you are not contented. Sa atong ebanghelyo karon giingon nga ang tao daghang kabtangan, apan unsa may gibuhat, iyang bungkagon ang iyang kamalig o iyang padak-an aron mas daghan pag masulod. The more we have, the more we want to have more. What is enough in our lives? What is enough? Kanabitang tao nga dunay kwarta, moingon ta nga kung naa lang ko'y kwarta, tagaan ka og 10,000. Kana ba mohunong ka og trabaho? Tagaan ka 1 million. Pasabot ba nga di na nimo i-invest? What is enough? Kung pananitan na kay bag-ong cellphone, nagpasabot ba nga di na ka mo palit kay na kay bag-ong cellphone? What is enough? Kung panangitan nindot na imong balay, karon nagpasabot ba nga di na nimo padakon? What is enough? Kung panangitan nakagraduate na kag-college, nagpasabot ba nga di ka mag-masters, di ka mag-doctor? What is enough? Nindot kay na pangutanon ang atong kaugalingon, what is enough sa atong kinabuhi? Mangutana ko ninyo, na-achieve ba ninyo ang inyong damgo sa kinabuhi karon? Isip mga ginikanan, unsa may inyong damgo sa kinabuhi? Kung moingon mo, Pader, basta lang makagraduate ang akong anak og college, is that enough? Kung pananglitan, moingon ka, anak, nga basta lang makagraduate ko college, is that enough? What is enough for us? Ang maong pangutana maigsuon, hinaut unta, mupunting nato o magdala ka nato, matod ni San Agustin, my heart is restless until it rests in you. Walay katagbawan ang tao. Ug matagbaw lang ang tao sa iyang kalipay,
sa iyang pagkakontento kung anha ta sa kasing-kasing sa Ginoo. Matud ni San Agustin, akong usbon, my heart is restless until it rests in you.